Ay, ginervyos kita nung asawa taon. Ay, teka muna. Unahon sa nato ni atong kagahi nato, certified kagahi mga. Okay. Malo ka kagay Bern. Oo. Ini ang usa sa buhatan sa gobyerno nga bag-ong gitukod ilawom no ubos sa kaninga ato gobyerno karong panahon na. Ang National Commission on Senior Citizens. Uy, sako rin ng earpads din eh. Ha? Dili kini kanang basta-basta gibutan nga pinakauna nga chairman Oo. sa National Commission on Senior Citizens. Taga-ato gid ni. Oo. Certified gahi gyud kini siya. Ang usara ba sa giproblemahan karon kay kasagaran ra ba mga senior citizen hadlok magpa-vaccine. No? Oh. Sus, mo ni karon nag-agat sila karon nga sa mga senior citizen. May tanag mamino to si AirPods da. Sabi natin yung papaminawa ni kay gawas nga abogado ni haskan gwapuha po din tawhana Bern. Ang pangutan nagahi pa ba ni? Ay pangutano nato ni makauban nato karon makagahi ang chairman sa National Commission on Senior Citizens, ang former mayor sa Iligan City, Attorney Franklin Quijano. Yeah. Attorney, morning! Good morning, Bern. Good morning, Art. Mayong buntag ninyong tanan na grabe ang kaning pagsulay nga naagya nato kagabi giuyog ta. Grabe. Uyog ni nagpakita nga gahi gyapon ta. Ayan! Na. Gahi pa ba, attorney? Mo na ipangutan na Ay, doon. kinitawan si Attorney Bern. Para Nang maglahi. gahi. Nanggahi. Sugdan nato ni kuan kanang chairman na Quijano sir. Ang unahon nato ni Bern kay kani bag-o man ni sa pandungog sa tanan. Laliman ka ang atong gobyerno gitagaan gyud og kanang pagtutok alang sa mga senior citizen. Unsa bay tumong aning National Commission on Senior Citizens, Attorney Franklin Quijano sir? Ang National Commission on Senior Citizen natukod human makit-e nga daghan kayong mga balaod nga gihatag alang sa senior citizen apan walay buhatan nga naghatag og pagtagad niini. Oh, Kung inyohang mahibaw-an na 1992 pa doon na balaod gitawag og Republic Act 7432 nga nagpakita nga ang senior citizen lambigit og haligi sa pagpalambo sa atong nasod. We are supposed to be, the senior citizens are supposed to be part of nation building. Ug kuyog niini pod tungod kay sa pila ka dekada nga na ang senior citizen ayang kusog ang iyahang singot iyang gigahin alang sa atong katilingban na dayeg na lang moabot yun ang panahon nga muhinay kini, the law of diminishing returns. Ug kuyog niini kinahanglan pod og benepisyo ang mga senior citizen. Ay, bisa Bern, Kana. magpala lang ko Bern, pag naka sa National Commission on Senior Citizens, kinahanglan yun bang si Juan? Senior? Anong bata pa maning chairman niya? Gahi pa. Gahi pa. Attorney! Ano ba sa inyong gitutukan karon Chairman Quijano kining kinahanglan tanang mga senior citizen magpabakuna? Oh, kana. Yes. Tama. Kung imong kahinumduman na Art, Bernie, niadtong Oktubre sa dihang nisuod ta sa commission, atong gihangyo ang atong kagamahanan nga ang atong senior citizen mahatagag higayon nga muguwa ilabi na sa kabuntagon. Oh. Gani kung imong ipahayag imo ang garay nadunggan mo na ako ang garay nimo ganiya Art katong mga kuan ba kining mga mabulukon nga pulong nga imong gigamit. Ang mga senior citizen naa sa dapit hapon, naa sa kilom-kilom. Apan hinaot unta nga atong katilingban mupahuam sa ilahang pililhon nga kabuntagon. So mao ka na ang rason nga nung sila ang usa sa mga unang bakunahan. Gawas lang Natural. or vulnerable kundi para ma-feel po nila nga pinalangga sila sa katilingban. So, tungod kay dunay kining lagda nga gihimo ang atong IATF nga di pagwaon ang senior citizen
pagkadako kaayong problema ni ana. Mm. The senior citizen needs to be healthy. Kinahanglang himsog ang senior citizen. O kung naaara siya sa balay, unsa man exercise. Correct. So kinahanglan siya lugar. And then of course, si senior citizen are dunay purchasing power. Labi na dunay mga retirees, ang daghang senior citizen sa Mindanao, Burns, na sa mga kaumahan o kadagatan. Oh. And therefore, there is actually the need nga mapagwa nato si senior citizen. Now, ang kahadlok sa atong kagamhanan, nga dunay mga senior citizen mahimong vulnerable, ato ni siyang matagag pagtagad, pinagi sa vaccination. So, Attorney Ron, kaning mga parehan ni Kuya Eugene Esparcia, senior. Ha? Hadlok man magpabakuna. Hadlok magpabakuna. Yun sa man ato na pag... Kagahapon lagi kagay art. Ningon lagi siya nga, unsa man ako nakita sa group chat na naman daw naigo sa vaccine kini na allergy yung kung papa miningan na pa mo gawas ka na nga group chat. Ginawa sa pagkumpinsi sa... Kaya ang mga tigulang manggod karon na chairman kay kapro nakaga Facebook gihapon. Ang problema lang sa ila kung unsay nakita, kung unsay nabasa, automatic na yan. Oh, mayon din nga ako'y ginuko na namatay. Di lagi ko ana ba. Unsa man na chairman? Ingani na lang, no? Pisa na nga kini si Art Bonhoc Jr. Di gini mahimong senior. Junior ra gyud siya taman. You know, the story of vaccination starts with our birth. Sa dihang gipanganak ta, doon na tayo immunity. O sa dihang niguata sa kalibutan, doon ay booster sa atong immunity. Unsa maning booster sa atong immunity, inigtutoy nato sa atong inahan na ay gitawag nato booster. No? Kuya ilang So, kuyog niining boosting, maingon nato nga while we grow up, sa dahing nagdako ta, na ligon ang atong lawas. Apan na, tungod lagi kay doon na tayo mga stresses sa kinabuhi, muka naog ang immunity. Ug sa dihang magkasakit ta, kinahanglan na dayon tagtambal. Gitawag nato og repurposed drugs para ma-address ang atong kalig-on sa lawas. Ang inyong gipahayag ng mga commercials katong vitamin C ug uban pa, mo to'y makapabalik sa immunity. Apan na kinahanglan og shock treatment ang lawas aron mo kusog ang immunity. Mo kini ang bakuna, mo na ang vaccination. Sa pagkakaroon ako nakita. Chairman, are you happy with the rate no sa mga nagpabakuna ron sa mga senior citizens so far? Actually, Art, daghan kayong nga pabakuna. Ang problema karon ang supply sa bakuna. Ang bakuna. So I hope that supply and demand will match. Sa pagkakaroon maingon nato nga dunay uban nga nagduha-duha, pero bisan pag magpabakuna sila, ampoy bakuna. Mopod. No? So look at it this way. Ang desisyon nga makagula na ang mga senior citizen nga fully vaccinated is really in order. Ang ngayon nga desisyon, nga naman, kay kung naakay bakuna, fully vaccinated ka, makasuroy ka na sa atong mga malls, sa atong pharmacy, sa atong grocery stores. Dili lang po magpalabig laag-laag bisag asa. Pareha sa ginahimo ni Bernie. Chairman, bawas sa pandemya, unsay mga nag-unang panginahanglanon nga ginatutukan karon sa komisyon? Well, anyway, let me finish sa Art. No? So, ang ako, vaccination can help convince senior citizens to have kaning inoculation. Tungod kay kung ang senior citizen nga nabakunahan makagwa na, ang uban maglaway kung di sila magpabakuna. So I hope that they will follow suit aron pinagi niini kining ato sang masilbihan mga senior citizen ang atong pamilya. Labi na sa mga apong mga paraygon, mangayo man gyud na og unsay ilahang gusto. Therefore, the senior citizen who leads in the purchasing
ang senior citizen nag-una. And this economy is moving tungod sa expenditure, tungod sa pagpamalit. And so we would like this economy to do a turnaround. Ug manginaot ko nga ang atong mga senior citizen andam na nga mulambigit haron mubalik ang kadasig sa atong nasod. Let us be part of nation building, let us help, and let's have ourselves vaccinated. So mupaingon ko sa lain nimong pangutana at unsay lain nga gimbuhaton sa Gawa sa senior pandemya. citizen gawa sa pandemic. Well, actually ang komisyon na nagtan-aw gyud sa mga panginahanglanon sa senior citizen ug usa sa atong gilantaw mao nga dunay mga katungod ang senior citizen nga angay protektahan. And soon after the approval, wa pa may atong full approval sa implementing rules sa Art of Bernie. This Pinakauna month, yun ka, no? Pinakauna ini nga buhatan. yeah, Ikaw ang pinakaunang higayon nga dunay buhatan nga gihimo alang sa senior citizen ug kining inyong higala Art mo'y na hatagan og pribilehiyo nga mahimong unang chairperson. Wow, grabe. Congratulations. Chairman, unsa bay kuan kung ikaw lay pabuton unsay imong gusto gyud nga kanang burag ingon ka nga pinaka-prayo gyud nimo para mahatag nga mabenepisyo sa senior citizen? Well, more than benefit kung tanawan nimo Burns. Ang senior citizen gikan pa sa unang panahon lambigit kaayo sa pagpadagat sa atong kagamahanan. We have been advised with wise men in the past. Ang atong mga tribo, mga clans, naagi nagpataliwala niya na nga kining kalantip sa una-una sa senior citizen. And we are sad to realize nga diretso na lang nga ang senior citizen na gi-considerar nga tagadawat na lang when in fact 40% of the senior citizens are actually healthy and are even capable of contributing to nation building. Correct. So kung doon ay issue pananglitan sa kining drainage sa atong mga kasyudaran, ang senior citizen doon ay mga kalantip sa una-una, doon ay mga kasinatian nga ikatabang. We would like to really be part of it. So sa programa sa National Commission of Senior Citizen, atong gitawag og SICAD na. Senior Citizens for the Advancement of the Nation and for Nation Building. Sikad na. SICAD na. Sikat na. Kauban na sa gahi nga mga pamaagi. Na. Ito, basta, Bern, ang ato ang grabe kayo ni notable kayo ning commission day. May ragyod kay at least na gibalaan nato ron nga. Tutukan ni laser focus yun para sa mga senior citizen. Sabi na karon panahon na. Yeah. Pero natay mga kuan. Mangutana po tayo mga personal nga pangutana po para kay Chairman Quijano. Former mayor kini sa Iligan. Oo. Kaya wala po baka dinmingaw Mayor Quijano sir nga kuan mubalik sa pagka-mayor sa Iligan City kay murag nabiyaan naman daw ang Iligan karong panahon na. Ang mga proyekto dali naman daw mga bungkag. Ang mga tulay dali naman mga anod. Makara kung gamitan og kawayan Art. Oh. Kawayan naman noon. Ang simento nga tulay gigamitan naman og kawayan. Naunsa ba kini sa imo? Nay, di nga na di ay. Ang imo mga proyekto tuunang panahon nantud karon magamit pa man sa mga Iliganon. Wala Wala ba nang nimo diha nga Run Franklin Run? Alang karako Art kining unahon sa nato ang kinatibuk-an sa Pilipinas. It's really a rare opportunity. Talagsaon kayo nga dungog nga gihatagan ta og higayon ni President Rudy Duterte nga mag-appeal sa pagtukod sa gambalay sa Senior Citizens Commission. Human ini Art maghisgot na dahil tag-politika sa pagkakaroon ang kanang tulay nga naguba imuha lang sa nang panglantaw. Basta wala pa'y tulay nga gipahimo si Mayor Quijano nga naguba. Mo gina ipahibalo ato sa katawan. Wala pa'y proyekto diha nga nabungkag.
Pero pili karon nga mga proyekto na unsa naman ning basi gusto ka mo greet diha mo timbaya diha sa mga Iliganon na Mayor Franklin Quijano. Usa ka maayong adlaw, usa ka good morning, usa ka good day. Ang Iliganon dili na sa Iligan ra art sa pagkakaron. No. Dunay daghan kay Iligano nagpaminaw sa lagkalain-laing suok sa kalibutan. Dunay na sa Europa, sa Saudi ug sa kining Amerika. Uga kuyog ni ini manginaot ko nga ang atong panglantaw ato gihapong tutok nga naha sa siyudad sa Iligan, and I hope that we will be able to arrive at mature decisions sa doon ng Oktubre art. File na pod. No. Yeah, inigabot sa election na kinahanglan mo pili. So we hope that our Iliganons will be able to make mature decisions. Chairman, kung kwande ka, Chairman. Panawagan nato ngadto sa mga senior citizen nga ikaw nagsilbing tingog alang kanila. Panawagan sa imuhang komisyon ngadto kanila binap karon nga taliwa sa pandemya nga kinahanglan ang matag usa di mahadlok sa pagbakuna. Well, we would like to hope that we will be able to contribute. The National Commission of Senior Citizens will be able to contribute to the overall welfare and the role of the senior citizen in nation building. We know that for us to be part of nation building and to be able to serve our country well, we have to have healthy living and productive living. So, usa sa mga programa nga gustong kabuton sa National Commission of Senior Citizen, mao usa ka himsog o productive, unsay binisaya sa productive art gahi. Kana. Mo naging chairman kung dia sa senior kung kailangan mo pampagay chairman napon may tambal nga pampagayihan na mo diri. May pagtagaan na nato na si Chairman Quijano og Bira Max Bird. May pa. Pero sabot gyud ta ni chairman kani siya pampagahi lang yun siya pero kung mubo gyud ha. Chairman Quijano, asa ang mga buhatan sa National Commission of Senior Citizens sa mga rehiyon? Tungod kay bag-o pa ni siya art na naapata sa Malacañang sa pagkakaron. Apan sa umaabot sa dihang maaprubahan na ni Secretary Wendell Abisado ang organizational structure o sa dihang aduna na yung mga budget nga mosulod niini kay sa pagkakaron pagkagamay gyud kayo ang budget nga atong nadawat, but eventually we will be reaching not just the regions but more importantly our dream is kada munisipyo dunay tao sa National Commission of Senior Citizen kay kinsa may mohatag og pagpakabana sa senior citizen dinha sa mga kabarangayan kung wala tay tao sa mga munisipyo ug syudad. Alright. Grabe. Grabe. Maraming salamat, Attorney Franklin Quijano, ang chairman sa National Commission of Senior Citizens. Mabuhay ka, Salamat kayo. chairman. Thank you very Chairman. much. Alright. Oras alas 7.